Nag-record na nalap? Ay, recording in 3, 2, 1. Alright, you already know it's your boy Cookies, and this is a Life of a Bye podcast where we are having conversations with brave and authentic individuals. Bye gani. So right now a very special bye here in the house. We got Dice of Dyson K9. Yo, Yo, what's up, man? not much, but thank you for having me. Oh, thank you so much na ni Ari ka. Initially dito ta Miss Balay nila pero gubot na kayo kay Yeah, nag we're moving out. moving out, so So, daghan kay mga samok-samok dito, mga boxes. so Plus the doggies pa jud. duha ka buk na jud ko isa ngayon dogi dito no Oh, si si Cookie. Cookie. Singular lang siya, di siya cookies. Pila na edad to? Si Cookie kay 4. Then si Charlie kay 5. So nakuha ninyong iro 2021 ang kato si Cookie. Oo, nga na niya. Si Charlie kay pag-pandemic jud do. Amo, nangita pa siya may special permit ato para kuha na mo siya sa airport. Taga-asa din ang iro Taga anak. Taga Manila, taga Ah, okay. Manila. Taga Manila din. Fly in jud ba niya? Atod kay siya ra kanang bang Siya raw siya kaya. Sure kaya Di, di. ta. Kaya Di. ta siya check in ano. Yo, Di, iro. murag kuan to siya kanang basta gi-order to sa Manila then mora sa tuy time na pwede may makagawas. Then gikuha jud namo dito ba? Hassle kayo. Unsa to iro? Unsa to na iro? King Charles Cavalier King ah, Charles Cavalier. Cavalier ana ana maragana King Charles basta si Haitiana hilig mga doggy ba. Mm. Ako honestly di man ako animal person. Di ana naman gunagod kung ano graduate na ang anak ba. Oh, Sa? wala na eh. Yeah. Wala na yung badlungon ba? Manay badlungon wala iro na na eh. lang. Yeah. Pila ka bugay mo inyo anak? Usara, Bye lucky. babae. Nana sa Japan. So, sa Japan, 6 years, mag-7 na siya dito. Kana ba? Interesting kayo kay nganong sa Japan nga naabot siya Japan. Kami, hilig jud may adtog Japan. Every year, mga twice or 3 times a year. Narabi dito ba? Pag na one time, gidana mo siya dito, naganahan siya. Then, exchange student siya dito for 2 siguro. Then, mo to since exchange student siya, so murag naanad siya sa school ba, murag okay raman. Pagbalik na mo, nag-enroll siya. Nagkuan pa rin, nag-research pa ba kung sa nindot na school. Nako na dunggan na lisod daw kuno kay na diya mangita og kanang rentahan. Especially kung foreigner ka. Kana. Kay, ang mga Hapon manggod, kanang kuan kay sila na tao, kanang private kay ba? No. Ug shy sila in nature. So, adto nimo murag kana bang hilom di siya. Bisag ang kanang mga ilang mga balay-balay dito ba? Except karaoke dito no. Wala. Kaya ta dyan na ng karaoke. Sa Pinoy thing. Pero karaoke Japan di lagi ka na. Pero naadyo kay na ay karaoke na area pero dili is balay mo dito di ka pwede saba dito kay numdum ko nangadto mi yung kami tanan mga barkada gud kami lang Garvey nila. Yan kanagay mga batasan gud nato gud ato tambay sa gawas manigarilyo ba. Ay di na pwede dito. Yung istorya. Ay nang saba na istorya. Istorya na gud murag para nato hinay na pero sa ila. Saba na Taba kayo. na murag. Basin kay nagbinisaya mo dito. Siguro pero najud sila murag na sila gamay. Di man discrimination siguro. Ang problema sa mga panggod nga nang maaan sila ganang racist or mo discriminate kay maglisod sila adjust sa mga culture nimo ba panitan especially mga puti mo na dali kay nila i-reject kung mo rent dito kay usa damakan sila. Damakan. Okay, kuan murag damakan sila sa mga foreigner ba? Kay mga Hapon kuan mas lagod germophobic. No.
sa Japan ba na naimbento ka ng toilet na mo ilog imo iya ba. No, kanang Kaya di more sila automatic. ganahan ano ba so kuan kay sila nya particular kay sila mga silang surrounding. Mm. So kung foreigner ka didto nya lain imong culture aanad kag high sa asa, manigarilyo sa gawas, Oh, yan na. Dili sila gana, mairit mairit sila. sila ana nya tawag mo kalit la abot pulis cemented karon. Manawag ra day Manawag police. na ba murag ano ba. Hindi mas Oh. lasad sila confrontational so musumbong na sila ano ba. Mm. Pero okay ra ba murag mas ganahan ko yung ano kay kanang mapuyo mi didto pila ka buwan murag alam mo yan murag this is the life man like peace lang ba walay mag-karaoke. Ay, mag-karaoke. Sa Tokyo. Tokyo siya. Nasa sa actually an hour away sa Tokyo sa Saitama. Pero karon balhin na siya Kobe. Dool sa Osaka. Na mas mingaw sa jud didto niya. Oh, mas kuan man dito kanang probinsya, di ba? Yeah. Ah. Fighter sa gayong probinsya. Mo na karon uso naman kayo mga adto-adtog Japan kabantay ka mga tao sige adtog Japan. Mo na pang Instagram nila pang kuan. Pero ang wa pa nila madiskubre ba na mga probinsya na part mo ni nindot adtuon sa Japan. Murag ano ko first time nimo adto jag Tokyo. Adto kag mga suruyan pero sa amo ron bro mas chill mi mas ganami adto dagat lindot ilang beach. Di larbog na dito. Bugno. Yan Come naman on. dagat wa bugno. Ano kato last time nagdidto mi nag-beach mi chill ra gud kay naman dito area dito na murag pina hipster ba na pina antique kunuhay na coffee shop nya atubangan kay beach. Yan na yung mag-surf ano ba pero tugnaw lagi kayo murag. Pero okay ra sabi. Kailangan ko sa fields ba murag pag chill ka kape ka. Murag there's the right reason for you to have a coffee ba kay bugnaw. Yeah, or hot choco. Pero okay raman. Ambot in love sa jugay kog Japan. Ako personally murag feeling na ako hapon siguro ko sa akong past life kay murag kanang makasabot dayon ko sa ilahang kuan baka namang murag mo na akong ganahan kana bang na chill na vibe ganahan ko kanang dito sa ilagod walay judgment ba. Murag ako'y migo dito hip hop artist siya sa gabi pero buntag bantay siya tindahan. No. Oh, yung bisikleta ra siya dito pero gagabi mo ra siya. Gear kayo. Gear kayo. Ano ba? Hip hop kayo. Nasa siya iyang following, nasa fan base mo. Di mo ra gyud Cebu men dagan biya kay tag mga ano ba pero dili ba dili ka bantay ka i-judge ka kung unsa ka mura ba ay kuan man ka night times nga na ba. Pero one thing I like sa generation ron sa mga Gen Z kay di na sila critical na mga dili bitaw. Sa una ka mo grabe kay mo sa una. Grabe mga Gen X o millennial na judgmental kayo. Karon though tungod sa social media murag kibaw na sila mo sabot gamay ba kay kanang I think mo na nindot na murag advantage sa woke. Di ba kabantay ka mga millennial ug mga kita hadlok cancel di ba marabag maglagot ang mga woke culture pero para na ako mo na nindot actually aware di ba aware ng pero sobra nakaka-woke ay na lang siguro tugpa sa gamay kana mga ana kay murag tanan na lang ireklamo na-balance lang balance kano sa ka first nakabot og Japan kanang ka sa to mga 2006 man siguro to 2008 nanay Itsumo to tungod sa Itsumo kay pa nay mga shows dito ba gi-invite me ba and shock sad me ba kaya sa Japanese man na crowd wala ra sa sila naiuban di kasabot English ba yan pero ang Japanese part ba kay mo man ang murag issue kay na murag grammatically incorrect ko no unsa day nang Itsumo day kanang kung kamo katong inyo nang gihimo unsa day ang translation ana actually kuan naman na Itsumo good ganang 15 minutes ra na gibuhat pa day kay murag pangkuan na siya ba replacement gani kay at that time murag nag-release mi kamong album miligya mig CD ba kami camera ko dagbag ano ba then naay independent label na kanan sila mo distribute the problem is na usa ka song dito na
di sila ka-afford pa i-clear ang sample ba. So nihangyo sila na uy pwede lista ni kay mahal lagi kay ni na sample lagi ni murag di ta ka-afford ani. Ay, so katong Itsumo na melody, sample nung tana. Dili, ang original ang nakoy gi-sample na kanta murag Fast Car ni Tracy Chapman ang gitara ba. Then di man nila di pa nila ma-afford sa una na bayaran ang i-clear ang kuan ba, ang sample. No, di ba? So isa ilisi lang ni be. So kami ni Kay Nine dali-dali ra sa mighimog kanta na murag himo tag kuan. So lain na nakanta. Lain na nakanta. Mo tong Okay. Itsumo nya murag wala ra to effort. Kung maminaw ka sa kato na album, Itsumo may kabang kay ba murag out of place kay siya kay mura ra man to siya. Kuan gid murag filler unta ba. Mura siya dungag ra gud. Ana ba. So sign na di mo ato. Kato wala pa. Murag independent pa na label. Katong Lighter Records. Letter Records. Okay, Yeah, okay. kadung Lighter Records. Mo to sila. Sila to yung unang murag ni-distribute na mo. And wala damhi. Kaya to Mo ni buto noon. ni buto bitaw. Weird kayo. And at the same time ba disappointing na mo kay murag tanaman tay kanta na ganahan ta. Nanindot ang tanong. Oo, di ba? Murag effort na mo ba? Then kato manoon pero syempre, di ba? So ang Itsumo kanang dili sa na pataka ra sa na ninyo na kuan pero kanang unsa man jud meaning jud na. Katong Itsumo English to na mo gisuwat. Then gipa-translate na mo sa mong silingan na nag-Japan ba? Pero Pinoy yapon. Pinoy Bisa. Pinoy gyapon. Nya. Ato may palit sudan sa ila. Okay, among silingan ba nya? Originally taga Pampanga to sila, Tagalog jud to sila ba nya? Nagtrabaho Japan gud. Ambot naabot sila Binglanilla ato. So mo to. Nya. Kusog man kay mo chika-chika ba nya? Kabantay ko hilig sa music ning tawhana na nya. One time murag nagstorya-storya min siya gikan sa Japan ko. Okay. Then mo na to murag nya timing sa hilig kay mig Japanese na culture. Kung na si K9 unsa ka ano ato ni hinapon no. Kay si K9 man murag nagkuha na to. Naghimo sa melody ba? English siya originally. Ya mo mong gipa-translate ko indot siguro na to yung hinapon siya. Ay lang siguro makak siguro tayo. Okay lagi na, pwede lagi na mo to. Among gipa-translate. Then mo to nahimo siya. Wala na gud murag namakak pag-amin na nami featuring na hapon na babae pero si Haisi ra gud among gibutang ba featuring Sachi Yuichiro pero si Haisi ra gud. Kay wala ra jud wala mi expect more than anything ato na kanta then pataya bitaw. Nibuto siya ba murag oh shit. Saan man nato ni murag. Murag eventually murag nyangkon lang minakuan bitaw. Si Haisi ra bitaw daw na mabantay hapon na babae. Yeah. Ano to siya murag gidanamig Manila, gidanamig Japan, murag. Di ba? Murag. Abot ng mga wrong grammar eh. Ano ba? Pero na-realize sa damo na sakto man siya, sayop lang ang yahang pacing ba? Unsa man jud meaning jud na Itsumo. Itsumo means always or forever. Murag. Ay, ang English na lang. Ang English. Sa to English ato. You'll always be in my heart even though your love may wander to another. Murabag pinamartir ba? Martir na murabag. Pero ang nakalimot na ko gyud sa to pagsuwat sa English pag construct ni K9. Nya mo to gi-translate og Japanese na mo na to siya nahimo na siya. And nabutangan ra sa niyag melody. And si K9 walay background sa Japanese. So face value ra to ba? Gisuwat siya nga na. So nibase ra siya sa yang nakita na kay dili man sa to hinapon pagkasuwat murabag kita kanang ganing gi-translate lang kanang English so yara sa tong dito ra niya gibase sa dang melody sa nakita niya na words so may idea na so kanina word unsay meaning ani ana ba pero nami Japanese friend na niya siya sakto man pero kung basahon nimo siya on paper doesn't make any sense kay putol murabag nya dito na mo na realize kay ang sunod din na line nasumpay sa lain so grammatically incorrect siya sa hapon pero kung imo siyang di mo siya i-translate kung imo siya i-translate literal sayop siya imo siyang i-interpret kay lahi biya ng interpretation sa translation so
So imo siya interpret magets nimo. So moto Mm. na murag okay. Kagets na sila. Mm. And the good thing sa dato katong dito mig Japan, wala jud koy misag usa ka hapon na nareklamo. Ano, mga Pinoy pa no. mga Pinoy ni reklamo Kana sa mga taka ra man magstorya kaya sa ni tarunga inyong yan murag. Di base kay niya na biya ka ganino na shy mauwaw sa siguro mga hapon ba na. Di ang ilaha sad gyud kay according to kanang nabi ako sa mga i-produce na mga artist sa Japan. Sa ila lang sa res, murag ganahan sila sa idea kay rarely ra kuno ng foreign artist na mo gamit og Japanese kasi automatic ba na mag in English ka. Oo. Yang murabag nganong of all the language hinapon jud ang inyong napili. Mm. Nya usas sad murabag di man siya gisag kun sa kabaw mo English. So Mm. all is fair ra para nila ba. Kita ra mga Pinoy may critical ka bantay ka. Manaway tag accent. Patak baway India siguro ingana sa siguro sila. Wata kasagaran ka na mga third world siguro. No. Oh, But para na ako murag okay ra man sad kay wala man sa may moingon na murag kabalo mi. Basta mo it was created out of fun but if you really want to dig deep, make sense naman siya. If naranan nila kung di sila ganahan musabot pero tukar mi sa Japan, they embrace it. In fact, naman guys sila mga video okay weird kayo. sa ilaha dito Japan. Yeah. Naalagin ko kaya naadjud kaya ta naadjud. Ay tira na. Yeah, pero Oto siya. Atay kay nakakanta, bro. Wala mo lain kanta to na nibuto sa katong sa una. Di ang weird man gud ato na panahon kay before pa Itsumo nami mild hit diri sa Cebu katong The Scenario. Moto siya moto siya actually catalyst na murag mo padayon may ba kay prior to Dyson K9 nami grupo na pin-underground Until Bob. Kay largi ka. So moto siya na murag naka-realize mi na murag tara may malingaw na murag kay kanang hip hop good kanang purist ba murag basically murag nag-rap about rap. Di ba? Kubantay ka na murag wadyo kay kanang kay topic pero imo lang is murag mulay pakita sa mga tao na kuyaw kay kag lyrics. Ano ba? Mo to murag na si K9 kay na DJ man siya radio station ato. Ano siya na imo siguro tag kanta kanang pwede sa radyo Kung pag solo na lang, ikaw lang good. Kaya murag, ganahan ko pure ano ba? Okay. Yeah, hip-hop. Hip-hop yun. Yeah, ang first song niya nagibuhat kay na ako. So kami ra duha gihapon kay K9 ra jud na project. Wala jud to Dyson K9. Then first song Bounce K9 featuring Dice. Nya ang mga tao igsulti kay Dice and K9 and Dice ano ba? Na-realize na mo. Game mo na lang ta grupo kita duha na mo to Dyson K9. Mo to dito na to siya nagsugod na murag Dyson K9 na kita na lang duha. So ang Mob Stars dihan na nisud ka to na sa High C or something. Mo dato kay kabantay mi basta na si High C mo perform nay mamakpak nay mga tao ba. Pero kung kami ran duha ba murag kaya tadi matatanawan. Murag pag kabantay mi ba murag di siguro ta pang perform siguro pang producer siguro ta ana ba. Murag mo to kada kanta na chorus sa High C. Nya dyslexic ba ako. So sige na unsay kanang kung binisaya pa unsay kanang pag-explain anong dyslexic. Kana bang anita kani. Di na ako na mabasa. Rumble na siya maglihok-lihok ng mga letters. Doroy. Yeah. Mo na usay ka na mo text ko dugay kay ko maka-text kay akong klarohon kay usay pataka ko suwat ana ba nya usay mo tawag na lang ko kay ano site no. Ana ba especially kanang mas usay mawa man siya pero kung stressed kay ko mo na murag kaya so dili mag-rumble siya ba magsayo-sayo ang words magbalin-balhin ana ba nya usay maglisod kog basa mo na ako mga lyrics di na ko isuwat mag punch in ra ko ba so una pa ka mag punch in mag-punch in ko marag. So di ka bisag katong mga katong tanan mo mga kanta. What you to nimo na suwat? Wala. Nya moto na appeal si Trap. Kay si Trap bata pa man siya to, may kay siya mo memorize og mga lyrics. No, nakaitig memorize. Apelo na to si Trap kay marag mayo lagi kay siya na hype man ba may kay mo sao ba nya. Makakon siya. Moto sugod ni Trap dyan later on na-realize mo kaya tamayuha mo rap rin buang apilo na lang dyan natin siya mga na ba lain mo sa gaya kung Dyson K9 na upat mi
Diba? So, Mm. ansa ilisa na to Mobstar. Mobstar. And unfortunately, nileak na nagmurag kato na panahon mo na to'y viral, nileak sa internet ang Itsumo. Pero dili Mobstar, Dyson K9 ba? So Mm. naglisod na migbawi niya. Sige nya mo to pag sign na mo Warner, niangyo minap. Mobstar lang nabi kay mo na mong grupo siya. Kanang maglisod naman na kay ilado naman kayo sa ingana maglisod kay na pirate na ba ya? Nya kung magawas tag album niya lain nangan. Kasi dili nila ma-connect ba. Kaya i-album title na lang nato ang Mobstar para sa sunod na project Mobstar na jud mo. Moto so Ano to? Sony, no? Or Warner? Warner. Okay. Yeah. Moto na to siya. Nigawa siya sa Warner and 2004. Or 2004. Pero nigawas na jud ang Itsumo 2003. Late 2003. Or diri ra Cebu gud. Yeah, moto. And then after sa Itsumo na pa man to yung mga mild it. Ang problem ang blessing and a curse man gud to Itsumo kay gikan siya high-end na radio ba hantod ni abot siya masa gani. Anak mo gina. Oo, diba? Kaya sa una, di ba, kanang... Well, actually, bali day sa uban. Na may uban good, especially kung murap ka sa imong dialect, diretso i-reject na dahil sa mga high-end. Kay may mutukar o mga local nga na ba, marabag. Focus abot nga sa mutukar, pero... Di, kung gikan low, gikan masa, nanikalit lang high-end, kibagaw sa budots. Di mo na nakanindot sa internet. No. Kay wala na yung magbuot nimo ba? Wala yung magbuot nimo sa imong trip gani. Anto sa una kinaman yung mga diba? Gatekeepers. O gatekeepers ba niya? Ang ato sa una ang mga unsay tawagan na ang mga nagkontrol jud ang murag ang algorithm kay ang media man ang radio station sila may mo dictate kung kanay sige sila play ana every 15 minutes bisag di ka ganahan maganahan na lang ka kay ato. Later man ang bayad pala. Payola. Payola. Diba? So karon wala ako murag wala ko'y against sa advances ron sa technology o sa music kay na may uban mga old school na murag mas nindot to sa una kay na CD na yanana pero ana ra man jud na usab man jud ng medium sa music. Diba? Murag you can't hate on the new generation kay murag they got it easy murag sayo na lang kay sa ila ron pero di man gyapon murag delay ang nakalisod sa drone kay kanang ang entry barrier si tawagan na kanang daghan na kay makasud. So kanang saturated na ba? Pero lagi. Pero kung nindot sa juga, di ba? Oo. Di ba? Pero kugihan ka. Siguro ang ako lang sigurong qualms ron sa music ron kay paspas siya ba? Murag dali siya mo sige na mapaong. Karon no. Kay inungdo ko Itsumo gibuhi gud mi atog tulo ka tuig. Lain man ka tulo ka tuig. Tulo ka tuig. Okay, pag gawas siya 2003, late niya 2004, 2005. Yung nakaadto pa mig Japan 2006 tungod ato niya ba. So 2007 pataas wala na dayto niya. Na pa man pero bisag kami murag di na may ganahan ba kapuyan. Daghang kay tagkanta na nindot niya dili murag Itsumo lang gyapon na ba niya. Nya ato na time wala ba si K9 ni biya siya dayon pag 2000 mga late 2004 ana. So daghang may mga bago ba. Pero naganami usa ka hit na murag nakadaog pag awards niya murag pero wala na ma-connect sa mga tao na it's the same people, di ba? Atong Eargasmic, I don't know kung familiar ka sa Eargasmic. Mura na siya kato na time 2006 man siguro to na murag 2008 na mura siya EDM ba before pa EDM. Yeah, mo to siya murag isa sa pinakadako namong hit pero wa jud siya maabot og masa ba so dili gyud siya nga dako ng crowd ang nakapaminaw. Pero sa clubs at og sa sa Manila kusog ito siya. And most of the murag resurgence na mo ba na murag fighter ni balik ta. Pero with the new sound pero di na nila ma-connect lagi niya. Nausab na sa mga dagway. Ano ba niya? Usab na sa dang look, usab na sa dang kuan ba. Nag-reinvent jud mi ba. And kato na time si Clumsy na ang bagong member. Clumsy. Kanang producer ni Shanty Dope ba?
og ni Glock 9 basta si So Clan. na siya sa unsa na label na sila ron sa Universal Records. Universal murag ano sa management sa di ba murag sila Glock 9. Oh, Asintada. Asentada yeah. So na siya dito. Oh, nasa dito niya boy. Oh, murag household producer na hitmaker na sa charon ba. So, ano ba murag nya mo sa na mong sakit good kanang every album ba mag-usab mig sound which is para nako sayop day. Sakto to, kung naminaw lang mi sa Warner ato na time. Kaya ito na time good ang mga label mo demand yun na sila na murag kanang himo pa lang itsumo be murag murag Cebuano mi katauan tas mga taga Cebuano na balik-balik Lagi, kana ba mo andar ang amo ang Cebuano pride ug mentality ba murag di siguro to magpakauwawa na niya napatoy time na pagbuto namo dito na si High C kay waon siya sa group himuon siyang solo partistahon but hinanglan di siya mo angkon na minyo mi ano ba lagi mo. ano ba niya mura bag di di, ano ba niya di taga Cebu ba yata murag di siguro na pwede makak sa mga taga Cebu kay di ba murag di mo ta showbiz murag ano ba kanang himuon jud kag showbiz na kuan yeah nila. exactly di ba so mo sa siguro to murag stubborn kay mi ba na murag mo adapt gani unsa sa Manila kay imong tan-awon awa mga rapper at that time sa karon dali na kay artista kung offeran lang ka ba murag ano ba diba? Pero kung ikaw di ko Diba? tayo. di ba murag nato mga Cebuano ba na murag stay in our lane lang siguro mi murag murag kung rapper di ba pwede siguro ang filmmaker pero behind the scenes pero mag-artista murag wala nasa mong sige ko na mag-vlogger kuno di ko di ka na murag kanang magkanang dili na ako makita ako self na kanang mag-ingana ba mo gani ka nang believe gay ko sa mga ubang Cebuano ba na mag-vlogger gani or kana ganing I mean sorry for the term pero kanang pabagag naong ba kanang kana bang naay guts mo magbinuang sa kan kay if you think about it hagbay round tang Cebu na ato ang film industry dire pero I think siguro it's part of being Cebuano na murag medyo aloof ta or murabag kana no na murag pero grabe mga vlogger dagko kay silang mga kwarto kanang Oo, makita ko sa ilang mga earnings ba oh, so makaano ko noon ako itong vlogger kano Diba? ayaw lang kanang kuan lang mura ko kanang nagdako mong ko na kanang sa banda-banda gud. Oh, di ba? Kana ba? Kasamot na kanang naadyo ka sa music. Kana bang music mo jud jud ba? mong roots nya mo kalit lang kag shift ba na murag Tungod lang kay urag naa dito ang Yeah. mura siya kanang girl woman on the red dress ba urag ato na mapalingi ka nya wadto sa ka. adto sad ka kay tungod lang sa kwarta na ba. Di ba? So Mo sad na. mo nang dili ko ka Di wala sad saan na ako bisag ako di magay ko ka. Di ba? Ikaw murag di ko ka imagine sa nimo na murag magkwela kay ka sa camera or kanang magpakatok di murag di samot na ako murag I don't know, murag di siguro ko kaabotan na nila. Di ko wala na ako sense of humor pero dili ingana ka grabe akong sense of humor na murag gets ka na murag di siguro ambot lang lisod siguro. I mean pero mana props sa mga ingana ha. pero million ng views. Di ba? Props gyapon sa ila murag kay it takes a lot of guts to mga magbuhat ingana. Pero na may dili mga komedira na vlogger na grabe kayo. Ang kanang pinakagrabe karon no si Bite King. Kailan ka na niya? Isa na. Kuyaw ka na siya kay kanang taga Davao ay Tagum. Niya nawara nagkalit. Kanang kusog ka na siya sa una kay yung mga vlog luto ba. Niya kanang controversial gani kay wagyu ya imong sinigang kanang mga kanang dato mo siya daan gud sana wagyu sinigang. kanang mga ingana ng mga food ba na kanang niya na sikat kay siya. Nawa to na siya kalit. Wa siya kalit. Ibong ng mga tao ganun wa na sa Bite King taud kay nag-announce to siya Lord karon siguro tong weekend nag-announce siya na nawa ko kadali kay nag-take og board exam niya na nahagbong siya. Hindi mo to balik siya vlog. Grabe lagi mga less than 24 hours 10 million views na ba. Grabe ha. Grabe ho niya. Pero siya angayan kay siya. Angayan jud kay siya murag kanang namon jud mga tao na kanang natural na jud ana. Yeah.
Actually props jud ko ana yana. Ang siguro ang di lang nako di kay ko fan kanang mga content creator na murag bullshit gani kabaw kang bullshit ba. And murag kayata na buang kabaw ko for the money and murag nya kabaw kang corny kayo murag mo na usay mo I have to call out the mga people out there na murag suporta siguro tag artist kaysa ng mga bullshit na mga content creator. Pero Lagi niya. since naman sila yung market, di ba? Bago rin ko akong gibasa karon kay breakthrough advertising niya usa sa mga gipang storya diha kay kanang baligya gani kag mag-advertise gani kag product dapat dapat ganahan na ang market daan ano ba pero wa pa sila kibaw na naa day product na yung ana pero dapat nanay market ba. So mura gani kung kita pugsun jud nato na na may mga grabe na mga artist dapat paminaw ninyo ana pero at the end of the day man dili ang gyud ta kabuot sa market yun kay mo man jud pangitaon sa mga tao gud na depende kung asa na demographic kung nakas Pilipinas wag yun. pero kung pamitan ka mag art yun ka nang grabe jud kay na kuan mo gawas jud ka dapat mo ang imong market ana mo abot jud na sa kanang let's say Amerika ana kay pananglitan let's say kanang mga kanta nato na mga kanang kibaw gud nindot gud ngano grabe jud kayo ana kung nana sa Amerika daghan magpila gud na ka tawo di sa Amerika vast kay ang market dito ba na kanang naganing chance na maganahan nimo so pwede na ka maka-tour pwede na ka mo yan ba diri kay para for you to make a living mura kang mo bend jud gamay sa murag mo massage ka gamay yun. Actually mo man jud na ang mohatag ni mog panginabuhi gud the masses kay sila may daghan gud. And mo bitaw na ang pirmi na kong argument sa una. So especially katong mga hip hop sa una ba ng mga old school ba na murag kanang every time na musikat na hip hop artist ila jud ang especially kanang mga tapok na hip hop. I remember kanang Tukar Mig Manila pag isikat sa Itsumo. Yun ay grupo dito na mga purist ba? Nya ambot ko nang nagpina-heckler ba to sila pero sige sila ana and Hilma banana ba? Sige murabag kabaw naman sila di na BIB and Hilma pero murabag nya na after ato na ako nadungga na sell out ko no ang Dyson Gaina kay Aunt Hilma mi sa una nya sana ba murabag. Human na man good mig kanang palipay sa mong kaugalingon and it's about time to make some money ba nga na ba pero wala gyapon compromise wala man may pinalito kamo ato wala man tutuyo pero mo jud na siya kay numdum ko once na masa na mi katong dito na mo na feel na murag ni kusog mi patong pagtukar na mong Itbulaga the next day jud ato weird kayo job guy imagine ha karo adlaw you're a fucking nobody murag ano ba then the next day paggawas niyo Itbulaga the next day ni murubog kailan na tanan tawa sa silingan ninyo na murubog grabiha ni Manila di ba kay sa Cebu good ba say pakay good murag weird kay every time uli mig Cebu murag wala gyud wala magpa-picture wala ba so mo na malipay mi kay murag kaya ta breath of fresh air murag back to normal ba nya humbling sa kay siya na kuan kanang kada uli kay murag kanang di ka pwede magdinakog dire kaya ta murag wala ra ka dire so nindot siya ba pero ikabot ni mog Manila I remember jud after Itbulaga then paghuman katong pinakagrabe katong life story na magpakailan man. Kaya sa grabe lagi. Napili mo na. Lagi. Sure. Kaya so, di ba, pero giusab nila ang story ninyo gamay para drama. Pero ting usobo kay weird kay to kay ni adto ang taga GMA sa balay gi-meeting me. Nananas la script gid grabe yun. Sila nagabot sa inyong kinabuhi. among gibasa ko. Kuyota ko na good. Murabag kabaw na lagi mo sa mga storya. Bisag pa mo mga tanan no niya. Layu jud lagi tinuod lagi. Murabag gihimo nilang
love triangle ba na murag best friends ko namin ni K9, then nguyab ming duhang high C niya. Nya pag human tungod ato nahimo na mong itsumo murag kaya ta di Kaya tali. murag Nisugot ay wala mi masugot uh, murag. Usa sad gamay kay bayad murag first ato di jud mi ganani ana murag kurnihan mi ba. Nya nagtuo sad mi na kami pa aktingon ninyo kaya ayaw siguro nya murag sila ni ana di sila kamu po acting. di na base ba nagunaw na may ba nag-advance Ah. na may gunaw na ba base kita pa artistaho na ni ayaw siguro nya mo to pagkasunod ng among gibalibaran a week after si sana Mel Tiangco na minitawag sa mong manager ba. Tawag Okay. siya ba na kanang amo i-double ang offer nya kanang sige kanang interviewon mo para mas accurate kuno ang story. Mo to nagpada sila mga murag mga staff nila nag-interview mi tagsa-tagsa. Pero murag gyapon paggawa sa salida murag mga 50% or siguro 60% true story aton. The rest kay murag kuha na lang to murag kanang para lang sa salida ba. Oh, okay. At the end of the day, mo nung kung saan na panginabuhi nila tanan gud na dapat musel yun ba? Yes, Kana yes. niya ba? Kanang maho dyan na ilahang goal yun. Oo, yun kay dili siya kabaw naman gusto silang market na every person na motan og TV sa una ngita ra jud nagkanang controversial na story, love story, ana ba. Ah. So moto ilahang kuan pero at least dili siya trampas o hindi siya fabricated na story. Naigamayng truth ato ba mga 60-70% pwede na ba pasar na. And mas nindot siya bayad ba murag. Dak siguro nagbayad ay murag. Sikat ba may murag ana ba. Ato na tayo. Ato na tayo murag. Duol mo na mo murag mura na ata. So, yeah, nindot to na tayo. Pero mo lang na corny lang yun. And after gipasalida to, samot na sad to na murag. Kaya to niya. Kana laging pagkasibuano nimo ba murag. Di ka anad ana. Or ako personally, di ko anad nang di ko kabaw mo dawat og compliment good. Samot na kanang ana gay na compliment. I don't know ikaw kanang magbagbag kanang mag-tour ka or mag-gig ka and magkagubot mga tao nimo unsa imong ma-feel. Magkagubot? O di ba kanang sikat ka kanang kabaw jud ka ma-feel man ani mo murag kanang sikat ka ba ma-feel man ani mo or unsay reaction nimo towards ana ba? Kanang gubot na jud kayo? Oo. Kuan. Kanang mga kuan ko, samukan ko gamay kay murag Di ba? kanang murag grabe sa dani kana nang prayer ang tatanan malibang. Kanang Di ba? yan na jud ang una ba? Siguro Pero at the same time, kanang buyag no, wala man say kagubot sa mga gig na ko. Di pang ko pareha sa inyo sa una na dili gubot na mag-away. I mean ka na ba? Dili ka nang kuan yung crowd, di na jud yung crowd. Na di mada nanginganay na. Oo. Wala ay I remember nakasuway may ana murag asa to mga kanang to the point na si Heisey kay gibit-bit na lang sa bouncer. Wa na magtugkad yan tiil sa yuta ba kay giaswat na lang siya ba niya. Nananaga ng mga tao sa van niya, giuyog ang van. Oo, kanang mangingana na gyud Rowdy na kay ba murag. Malingaw mi sa idea, sige magpangatawa pero at the back of my head murag kaya di mo lami siya na feeling pero at the same time murag di siguro ganaring ani. Murag amot lang ako personally. I don't know sa uban sa sila pero ako murag kanahan ko at that moment pero at the same time murag scary siya ba and katusad na kanan mga time na gay na di naka imagine lang ko ng mga sikat kay na artista no mga Padilla no Daniel Padilla yung mga ano ba kaya sa no kapuya siguro no kay kato mo gamay ra kay to samok naman gani murag unsa pa kay nang inyuhan no murag inumdum ko mga on mi sa una or mag-grocery nya ag-abli nimo sa imong Facebook na anay mong picture si mong luyo na di picturean ka sa na ako pirmi jud ko ana sa tutukan lang guna na ako gud nya kanang layo na kayo tutukan na lang ako atanduan na lang ako ako murag dawat na ako na anay pero kanang medyo invasive kay siya na feeling pero it comes with the manong ginagid ana jud na and I remember kay napa uso po tong mga record bar sa una Odyssey di ba mga sana Radio City Odyssey kanang mga marigyag so natoy one time na murag signing nya gipaadto mi didto nya ang tibuok store kay giputos og Dyson K9 so
Wala lagi ka ng culture shock ba kay gikan sa Cebu. Adyo kay idea ba unsa na pag-abot na mo dito. Kaya tataas ang linya ani nya murag kaya ta naghuwat na sila nato. Trampasa ani gud nya mo na ba nya sud ka didto pa picture ana ba nya murag kaya ta uwawa na murag ganahan ka sa feeling pero at the same time murag nahilasan kasi mo galingon gani murag lain man ay murag uwaw man ay but eventually murag makagets na ka kay natoy time na si K9 wa mo autograph ba. Kay mauwaw siya murag kasabot na sa ko siya intention na bateado murag uy okay lang anong nakakahiya naman ana ba. Nakitaan sa Warner ang naong sa katong yang gibalibaran. Murag na-disappoint ba. Mo to giduol din siya dali-dali gitawag siya na murag kanang tingnan siya ba na lahi na inyong kinabuhi ron. Nya fan na sila. Kung mobalibad ka di na nila hunaw-hunaw na uwaw ka. Hunaw-hunaw nila na suplado ka. So ana gyud na gyud. di ba? Ana ba sila ni biyahe na sila para mulinya diha nya autograph nimo. Murag ana ba? Nya mo to kay nung ko gi-mentoran pa mi ni Ricky Ilacad itong CEO sa Warner at that time ba. Storya siya na murag mausab na inyong kinabuhi murag kanang mo na ni anana di na mo patakag istorya murag May gani ka mo no na mo in-ar no na ni May ana ba? ano ba. Kay hinumdum ko first na mo interview pataka raw mig tubag gud nya murag pinabugoy-bugoy ba nya murag kinanglan kag media training ana murag ano ba media training dito sa ko nakaban ko naghana kag mga chichiburitsi ani media training nya na kay mga inside joke na di nimo isulti kay para kay di makagets mga tao di ba so oras lang murag usa yung istoryaan murag OP ba. Kay hinumdum ko sa una pirmi ko mablip ko sa mga TV kay musay makasulti kag kuan ba comfortable na kay ka ba then ay mga question na mutubag kag pinabrit-bright kag tubag nya murag gayata di des lagananan na murag so mo hasulan ba murag na there's a portion of it na murag you have to kanang you can't be yourself sometimes na murag lagi na mag-acting na lang ka pero kadugayan mahimo na kag kana mo na no? di ba mo jud murag akong nakatunan nato na time na akong gi-adapt is mausab jud imong sophistication samot na ma-appeal kag tapok na kay syempre mausab naman imong mga kuyog ma-introduce na kag mga dagkong mga bigwigs mga dagkong tae di ba so di mo sa ka pwede magpina bugoy-bugoy gyapon ka mausab jud kay imong lihok nya mura to akong giingon ko aka na mura kana para ma-introduce ka sa business ba mura siguro na akong murag siguro kung 2 cents lang mura pag kung nanaka na business learn it kay para di ka mailad kay the thing sa amo ang unang nakakat-on na to si Heisey siya yung nakabantay dahil na murag sa kontrata kay makabutang man na sa una na in perpetua murag siya ray nakabasa ato niya mo na karon tanan songs namo ang among publishing o among rights ang among masters kami tagiya kay tungod to ni Heisey kay mambasa man jud ba nya yan tun-an ba so nganong kinanglan man ngani nya masyakan taga label kay ato kabaw lagi mo ana murag ana ba and makalikay sa gastikas gani kay especially kanang bago kang artist niya mamatepe ka kay inang kag advance hante kag 2 million murag wow dako na kay na pero if you think about it kaya ta i-recoup na nimo di ba so daghan maila na ba I don't know karon kay mga medyo wiser naman siguro karon ang kuan na karon mas buutan na ang mga mo offer dili na aggressive kayo ba kanang ang dili pre sa una na kanang 17% try mo di ba murag sus forever kay numdum ba ko sige to Freddy Aguilar nakastorya na ko yang anak kaya ta pila ra toy share sa iyang papa per record na per tape or per murag 2 pesos 6 pesos imagine na ganagad di ba karon dito na pwede nga di ba mo gani karon kay kuan na kay ron kanang mas fair na ba kay kuan na mood tungod sa internet transparent na kay ba dili na nimo matago na mga kabaw sa mga label na murag honestly we don't fucking need you pwede ra jud mag-independent kay nabayaan nato ang internet sa balay nara na mabuhat na nato ba karon no pero sa una kay murag
Wa jud ka jud. Wala ka ba? Dapat label jud. Yeah. Kasi may independent sa una ni grabe. Um, Kana sa inyong panahon. ambot lang. Eh, kami technically na-realize sad namo ato na di man jud mi fully signed sa Warner. Distribution siya gamay. Licensing usami sa mga first artist ato na licensing deal mo naka-license ra nila. Pwede sila mo distribute pero mas dako amo ang cut. Murag 60-40. 60 amo, 40 so mo to Tungod ra pa ng high season. Yeah. Wow, pera. Bagay, mura bag siya'y kusog kay ana ba, kusog kay siya mo bantay-bantay niya. Sa una mainumdum ba ko na murag hatag na lang na mahimo pa bitaw tag laing kanta. Dili di mo sugod ba murag kuha ko na to na. Ato mo to atong gi-pirate mi sa Viva gibayaran sad mig dako ato para mo balhin lang sa ila. Once to forever sa to. Yes ang gipa-revise. 4 years ra mo makatag-iya na mo then balik na. Kan ang sa kontra gud hasta man individual names na mo ug ang likeness sila tag-iya. So si Hycy, si Trapak ko na ba. Wabi dyslexic ba ko. So di ko mabasa mo. Pirmahin na. Kaya takuan na tang kwarta pa-encash na dahil to palita auto. Pero man yung siya. Sa di tanawon sa nato ni mo bag yeah. Mo na gamit mga gamit sa mga kuyog ni mo mga tao ba. Mo to siya. Unsa may feeling ato na katong nakabantay na mo na murag wala na kayo'y demand ang inyong mga gig or ang unsa ba wala mo tagda sa label or unsa ba adi kato na time kay sige man reinvent do na nakabantay naman ko aton ko kay from the beginning pa lang kay ako man to mas maguwang nila tanan gud so medyo mature na ko kabawon ako ba murag at that time mapagsikat sa sumo 24 naman siguro ako 27 basta na ako na early 20 late 20s na ba so kabawon ako ba na kaning mga ngani kadiyot ra ni di ba murag nya ako sa dato at the back of my head murag gusto na ko mulig Sibulan na ba back to normal ba pero si Hycy jud na murag di ato na i-maximize ana na ba na moto dito na ako gikato na murag makaila ka sa mga labels mga nakainindot na rapor para kung mag-sign sa kag artist na himo na sa kong producer naghatag lang sa kong artist nila nya si Hycy nag-solo so nya mo to murag na stretch jud namo until na nabot na tong time na murag di na ko ganamo tukar nyan hinay na sad murag timing ba nya kato sad na time na maximize na mo kay nag-create sa mid clothing line nakaiway mo yung clothing line ano ba then so na-push pa jud namo ba for 10 years dito sa Manila ba until na gikapoy na lang jud murag mingaw na mo Cebu murag uli lang tag Cebu siguro mga na to 2014 ana mga 2013 20 mga ana na time pag uli dire to 1 year tambay murag sige lag club murag dito na sa may nakabantay murag nalagi ni something ning EDM murag padung ni butoy mo to nag-practice ako DJ DJ sa tabi murag ana ba wala sa damhi naka-club lagi kay na kana storyan na nag-DJ ka dito sa Holik sa una yes DJ ra ko dito sa mga naminaw ang Holik unsa man na siya sa una pa before Holik na dyan na siya club Holik na siya nya di mo kuan pa na sa una na panaylain na club sa una kanang pangan ba kanang Alcology Alcology ang Alcology naa sa ground floor mo na pirmi na sila masayop sa una abi nila it's one and the same kay Alcology o Holik murag alcoholic pero it's two different two different clubs so sa ibabaw sa Alcology mo tong Holik at that time Koreano to'y tagiya ato then wakoy lingaw ba murag yan ako migo na DJ dito siya kanang pag DJ diri Dice B niya marag sa Holik Holik niya ni ana ang katong manager na marag di ta ka-afford na ng Dice so yan ano ba niya kato na time pag uli na ako Cebu na ba yun ako una-unaan na si Dice or unsa murag back to normal lang wala lang so mga tao ra na murag na impression ba na mahal kay murag iko lahi man ni siya na kuan DJ man ni so start from scratch lang kuan di ba no pun intended pero mo to murag tukar ko dito for the past 3 months way tao kay wala lagi tao kay tanang tao nasa Alcology ug sa JAV yung ko na mo tay JAV sa una daghang kay club sa Mango
Then si Haisi Wailingaw, yang gitry og manage marketing ba. Mm. Ni boom bitaw na pag-market niya. Mm. Napa man may partner sa dato na time. Then na-realize na mo man murag di man ikabaw mo dani mga Koreano. So amos lang gi-buy out na murag among gi-offera ba na. Mm. Amo lang ni paliton be. Mm. Amo to mo gipalit after mga 6 months na gi-buy out na mo. Mm. Then mo to na amo ang holik. And Mm. buyag for 10 years 10 ago. years na budto. Oo. Oh. Mo man amo kabantay bitaw ko murag na mo na tong lifespan sa atong mga career. 10 years, 10 years, then another 10 years, then another 10 years murag. Lagi no? Mo siguro na no. Pulanon man gud mi parehan kami ni Haisi murag mapulaan mi ba murag balik-balik. Kasi Gusto di mi- mo pula na ng 10 years. Grabe na sa No? Oh, Pero grabe di sana. bebe ka kabantay human sa 10 years murag. Mo na dito 10 Mo years na na to. dito. Oh. Then na-realize na mo na murag okay na ni murag we're not getting any younger nya. Kanina Mm. lifestyle murag di ni nato lifestyle na murag club. Mm. And timing sa kayto na among daughter ni graduate na ba? Graduate na. Oo nya na. Murag murag Mm. back to kitanduhan na lang. Ah. Kay mo man namon sabot sa mga anak na murag right after mo graduate ka iya ta, you know, Mm. start your own life then kami sa dana na ba. And mo to murag kami na ba mura mi guya balik. Di, kuhan sa holik pa, ato storyanan yung mga, yung sa ninyo pagbuto ato, nya, kanang, sa may mga, kanang, grabe biya kay nang, kita biya ko ng, dagan biya ko kailan ng mga bar owners, nya, paldo biya kay na, grabe biya nang, labi nang mo boom yun, kana ba? Oh, So, uy, mas grabe to ang inyong na kwartato sa huli kaysa sa Itsumo ay sa Days and K9 na karir. Dili sad. Mamaor po I think mas dako to holik. ang holik. Cause every day man gud nakikita gud. Oh. Di ba? Nya manggo yun. Manggo pa prime, jud nya yun. kato kato na area kay mao man jud na nya. Kato na time pag holik is mga around 10 to 15 bars gud to that same area competing. Di ba? Then ang imuhang club mo adtuon, di ba? That's something ganjud. Then I remember sa daghan sa itong mga club mga mahibungkin sa man sila kay mostly mga club owners gud kay kaila rabi na sila. Mga taga Sibura or Managagaw or ana ba. And out of nowhere ba murag kinsa may kinsa tagyaning holik nga na ba. Dugay gud mi manira ato maabta mi kalasutsu. Buntag. Biha. Kalasutsu, ano ba murag kay ata mga tawo uli-uli murag. Unsa inyong alcohol of choice ato na kanang halin yun ba? Katong first 5 years ang Red Horse judo. Red Horse grabe kay Red Horse. Bakit? Me as coming from Manila, ma-shock sad mi ba kayat ta mga tao diri sa Cebu Red Horse man. Di ba kay kita Red Horse wala sa kay Manila. Red Horse Manila ato. Dili kay manginom Red Horse mga clubbers dito kay manimaho man kang aslo mi di man ka makunyo ng Red Horse, di ba? So San Mig Light ka or pinaka-isog kay kanang sige na kanang Pilsen, or sige na kanang blue gani color na San Mig San Mig no blue or di strong ice ba na? kamikasi or dili sad? Strong ice ba sa gana? Basta kana mga na color-color ano ba or ano ba? So mo na ilaha or usually mga kanang botelya jud tequila, di ba? So kay madto mga DJ sa nako na barkada sa Manila magsige mi kadto murag wajo Red Horse pero mo to na culture shock mi diri sa kaya ta mga tao babae lalaki mo inom og Red Horse at kusuga mo inom og Red Horse ay murag so mo to siya then katong pag renovate na mo ni balhin mi ground floor that's another murag ano to ang alcohology sa una balhin mo hindi ang archaeology sa una na himong abuhan ron luyo mi sa archaeology luyo mi sa abuhan so mas nindot na siya location it's bigger murag almost mga 1,000 square yan mo to murag kusog na mo ato na sa ubos kay kato na mga Johnny mga black okay magiusab man to ni Haisi gamay ang kuan nato murag iyahang bisag mango siya ba bisag pangmasa siya yang distrikto gamay ba niya mas gi-push niya kay mga hard liquor murag high end lang niya gamay good pero di kayo good. Diyan sa magitun-an yun na niya or sa nag-YouTube na siya how to market club no sa kay wala ba ya murag di na naman siya business sense good kay insect man yung papa. Okay. So
na siya idea ana ba mura pag ako ang profit margin ani Pero, ani unsa man na negosyo yung papa sa una? na. Or handod karon or Hindi, ni pass away naman yung papa pero okay. namana jud na niya ba na ang Oh, so business. nandako na siya na surrounded with Oh, kanang ana. mga business Business na ba? environment ba? Mo na usay mga Ah. tao makabantay na niya mura pag puya storya ning high C kanang magtuo sila ba kay syempre ang image ba ni high C makakita ka murag di ba murag abi mo pa sexy ra or ana ba or bimbo pero makastorya ka murag gaya sa striktuha da niya ay sula ka storya ana ba kay mao jud na iyaha murag pag diya siya anad ba business ba mo na nga nakanindot sad namo sa mong partnership kay ako ang creative niya siya ang mahimong business ana parang nito mingon kog kanang pala to sa music namo siya ang nakakita sa business sense ato murag siya ni guide namo ni K9 ba na murag mana bantayan nato tong contracts blah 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 nya katong clothing line siya naghimo-himo ra kog sanina nya murag nakuno na siya muna to nang kuana nagtukod mig butik sa Manila ano ba Musta man tong butik? O anong okay sa din nila sa to siya dugay and kana lagi actually ako managud mapulan ko ba especially gani na murag nya nakoy style sad kami ni Hyzen na murag quit while you're ahead. No. Mga ano ba murag before ka malaos kay makalimtan sa mga tao biya na murag para di madawat imong legacy ba murag mo to na siya ka mga tao murag sara man yung butik ang 6G Swagger ang mga clothing line murag kalit lag putol ba walay way pananghid na ba nya pre tong holic nga murag kalit lamig ablig murag nagputang lamig poster na The Last Dance party murag na siya ka mga tao murag ano nanirama mo murag amo ra jud tong gihuwat na mga 10 years kay siya kaysa mo kay do ni action naman sa tug hinaghinay kay after beto pandemic daghan ng mga dive bars ro nangabli ano ba so nakakita na siya na murag losing na ni na business if mo go forward pa ta another year or maghuwat pa tag another 2 years kay murag daghan na kay bars niya uso na mga dive bar niya ang EDM sad wala na kayo. something to do with the genre sad ba EDM di na kay nga nakasikat so murag dili na siya lucrative ba so kabantay sad siya mana masa na ako niya murag pasalamat sa ko na ingana kay siya kay na legitimize akong pagkatao kay kundi tungod niya wakoy driver's license wakoy passport wala koy insurance mga ano ba hilig siya ng mga paperworks murag gusto niya i-legitimize dahil man ka sa akong pangana among mga pangana ka-register na siya register sa DTI ano ba ako nga DICE so walay pwedeng artist na mo gamit og DICE na pangan diba murag nagitoy gisenda og murag demand letter duha ka artist DICE ilang pangan nya karon ilang ilisa na lang ang spelling so DAYS murag ano ba DICE na Bisaya diba days diba murag pero ingana siya ka kanang yang kakakin sa mga ingana na butang ba mga details ba tanan lihok i-registered tanan kuan i-legitimize ano ba I just nindot sad man ba tungod na sa yung upbringing ba yun no and mamaya na lang sa na marag advantage mo sa ako diba yung mga na siya and katong huli nindot to siya to a good 10 years lingaw raman sa kano sa mo nag-close na to? 3 years ago? 2 years ago? 2 years ago yata. Tama na? 2023? Nya karon unsa may wa pa? Wala. What na sad mo? Unsa na kay sunod 10 years? Lagi no? Wala. Ambot na sa ano? Weird bitaw kay wala man may idea unsa mo mang pangsudlan. No? Kana mo abot ra jud ba no? Yeah. And weird and lucky enough ba na murabag igsugod di mo murag na i-wing gani murag suwayan lang nato ni good asa ta dadon and then kung determined sa juga samot na kung ako nakapares ko gingana na tao na murag ano ba so swerte ra sad ba na murag mo lungtad sa ba mo lahutay hantod mapulaan na lang may ano ba kay karon murag ngita mamig murag pina off the grid among tripron or balhin barog Japan for good for good kay pero may minarid do diba? Nagbawal siguro na ba may
hipster lifestyle gani. Anag ko pwede ra ko magbantay og train station dito baligyag ticket sa train or bantay. Ano ba niya hipster lang ba? Kaya wari. Takibaw no. Nya kanang ilahang live sa una ba. Kaano was lakibaw na dapat kuan ko baligya ra ni sigarilyo dito sa Japan pero Di ba? sa una ano ini ano ba no? Takibaw no. Oy. Naka-realize ako lately na murag bitaw na murag technically na miss finish line gani. Kay murag Di, oy, sayo bata pa mo uy. di murag gani ba weird man good kay di mi nga nakabata di sad mi nga nakatiguwang so sayo man good mi nagsugod ni Haisi. Sayo kami nagsugod ba. Literal teens pa si Haisi niya ako mga nasa akong early 20s. Then sayo mi nagkanay anak pagahuman na nabuhat na mo salamat sad sa mga kuan na murag nakuha gyud na mo among gusto gani na murag suwayan nato ni nga ni music di ba di ba pila ka tawo imong nailhan na makalampo sana di ba then graduate ng anak so bag at least dili mi ang anak katiguwang gani mo retire maka-enjoy pa ba kay dami uban na I mean no offense pero nami uban mo retire tiguwang na kayo yan maglisod nag-enjoy di ba so at least baskog pa ba na pwede pa mi mag-enjoy na murag na wala na gani mi hunaw na murag uy kinahanglan tag inanig kita kay napatay pag-graduate to napatay nga na ba wala na ba Wala na. so karon balik mi sa amo ang kaugalingon na murag okay ra ko murag nanglitan na ako shoot na video ja mo ibayad o larga tag Japan balik ja uli na sad then trabaho na sa mga pila ka buwan then larga na sad or magpuyo mi dito usa ka buwan or 3 ka buwan Anton mahurot kwarta bak na sa dire. Wala ba wala na gani murag wala na pressure ba to make money because na kay mouth to feed gani. So murag na ba murag na finish line. Not finish line na murag madeds na ba murag di pa Ayaw siguro. Kato gani nagstorya ta last time gani murag katong dito jud ko sa mood na kon kay na health conscious naman ko. Mga prior ta nag-stories tuyog-uyog. Pero katong nag-story ta murag yata sa bata pa magay sa job, conscious na siya na murag damn, I think I should start kana na ba. Di na siguro ko inom soft drinks kayo ay murag sakit na tang kilid na to nila murag na ba so. Ya mo na akong murag makakus ako anxiety lately murag yata di siguro pwede magkasakit oy kay murag lami pa kayo ilig. Karon ni mas ni taas day mong level sa anxiety. It comes with age siguro. Kay mura bag Di wa mo gibuhat gud. mo nga no. Idle time ba no? Oo, kaya idle time. Ya murag though night time murag mahunong ko murag okay naman ka murag Samot na. murag wala na kayo noon, wala na kay konon, di ba? But at the same time murag mo lagi na I'm not that old, not that young sa na parang bakoy buhaton, di ba? Murag huwat ra ko kadugay ba na murag I think siguro ako lately ako nahunan ko give back ta sa culture be kung kinsay mga artist diagram do so magpahimog music video at least more naman sana akong pastime marag ma-practice gyapon ako ang art gani para marag maka-contribute kagamay ba isa may mga project nimo ron aside atong si Fresh o kana mga nga na di mo to last nato na storyan yeah pero karang umabot ay si Kuan si Filipino rapper ba si Jim si Jim yeah si look kayoso ngano man nakalimot ko sa Rocco Steady yan ako gibuhat niya and namay uban na yung mga na ako'y gitrabaho with Alex Lim ron karon yung mga yung mga artist mga videos niya then si Haisi Wailingaw ako nag-produce ako mga kanta na siya ipang-release yan puhon di ba kita kita naman dito kanta dayo well actually naghuwat pa ta sa narata gihuwat na kuan na kanang confirmation pero moadto ka sa gi-invite ka ni kuan ato dito sa Lapu-Lapu karong Sunday oo ako may mo shoot niya ko yung shoot niya moadto ka di ba
Oh, invite ko. Yato ta. Yeah, kita ra gyapon dito. Di mi magsaba. Ay, unya na. Unya na. Pero okay, sige. Yeah, Pwede yeah. naman kita ra ta dito Di Sunday. actually katong nagka-jam ta murag di usasad to sa mga naka-revitalize ba murag. Kay naman ko sa times ba murag usay mauwaw na kay ko musabay sa mga new breed ron murag. Murag murag I don't think I have it anymore sometimes pero lingaw raman kay samot na katong nagtrabaho ta murag open-minded mga good so murag lahi mong process mag kuan ba imong process ba nalingaw sa go. And katong late last year nag-release mig single ni K9 before siya nagpahuway na sad. So mo to murag himo-himo na lang gud murag kung night time kay naramang gyapon gud lingaw lami gyapon ibuhat ba. Pero dili na gay pressured na murag oy money making shit ni. I need this money. Wala na kanang kuan Wala na. na ba? So at least murag naka-escapo na mi ana gamay na pressure ba. But still ambot murag too soon pa kayo para mapahuway gani murag mangita pa tagong sa lingaw na yun. Unsa kanang dito sa inig Sunday unsa man nimo mo cover sa event Di or si kuan Alex Lim imong shootan unsa man na? siya mga couple of DJs na mag-play then ako mo shoot o gana at Or reels ana. murag gana murag di siya murag kuan siya sa ilahang content sa ilang channel sa iyang YouTube sa Fire. Okay. Yeah, so Okay. ako mo shoot ug edit ana. So basically ako mag-direct sa tibok show niya. So mo na. Okay. Unsa orasan na dito mga launa na? Mot sa 2 oras. Saturday to Sunday man daw. Bali Sunday di Sunday 25 man ang atong gi-invite. kuan murag a day before na naman siguro mi dito kay mag early start. So mga ingana. So mo na. And sa pa man. Mao pa man na akong kalingawan lately and karon busy kayo kay nag-renovate sa balay and Feel ako kung mahuman na nag-renovate mo balay magaan na imong. I think so. Okay, namugod ka sa in the middle of moving out. So, kalat pa kayo na sa utok. Good. Yeah. Thanks man. Without I need that na kuan kay lately murag kapuyan ay. Kapuyan ay murag Di baguro mo ko na yung ano. Oo, bitaw no. Baguro ko na yung ano ko sa. Hassle sa. Hassle pero lagi. okay raman na okay raman day ano ba. Pero in the moment hassle ano pero. Mojud. Yeah, karon enjoy ra sad nako especially karon na murag going back to music kanang mamino ko sa mga nanggawas ra bagay. Nindot na sa pa pro na murag iyahan na panahon ron ba. Kisa yung mga ipaminaw ni mo ron. Daghan man murag kung unsa lay mo agi sa akong kuan gud akong kanang lately kanang nabantayan nimo na murag nakaanak ka na okay ni da. Kinsa to local no? Di ikaw. It doesn't have to be local. Honestly, ang nalingaw ko ron sa mga Japanese hip-hop na kong ipaminaw. Ama ba? Murag kaya ta paitira na yan. And hopefully, nakastorya man ako ang taga-believe sa Japan na hopefully madayon tong usa ka collab sa ilang artist dito. So, maura sad ako gi-look forward. Kung nga na ba. Pero, murag makaingon na jud ka ba ang hip hop not black music anymore, it's more on worldwide na ba murag murag so mas lingaw siya ron and yeah, can't wait sa mga collab Totoa kung mga kuan excited kay ko ana ba lagi ako sad ang akong gihuwat lang jud kay kanang naghuwat ko jud kanang ambot kong sulti ba nila ako. But anyway, kanang basta na ako giwat. Kanang of course nagwat sa kanang possible venue. Pero nako yung mga makita na kanang sa Instagram ba naganahan sa nagusuwayan na kanang urog la tira ni kanang cinematic na vibe ba. Nindot na jud na. Actually naman kay kay itong last time ta nagstorya katong plano gyud nimo ibuhaton na katong murag shorts and you have an eye. Sa katong short film? Kapoy na ko ani si kuan sa Alabay na album kanang si tawagan ni kanang
na sa sige na nako kanang promote ba. Mm. Murag sakto na siguro to October to na ako gi-drop. A Life of a Babae, October, November, December. So 6 months, 6 months. oh, sakto na no na kanang kuan. Yeah. Niya ang naitabo, nahimong podcast. So nahimong podcast karon excited ko na mausab na sad ang kanang lahi na pud na project pero karon wala pa kay ko naminaw music nang kuan kay ko kanang detach kay Detach ko kay ka sa music jud na kanang murag ang akong gipaminaw ug ang gina-study jud na ron kay kanang podcasting ana editing kanang reels na edit niya kanang mga unsa pagpangwarta sa shorts kanang mga Oo, YouTube shorts na kanang yeah. ana ba Mm. niya kanang daghan kay ko gihunahuna na namo ko'y goal na kanang dapat maabot ni nako na income. Gingan tagaan. Oh, yeah. So mo na akong gikuan ron sahon kanina ko. Nakuno na sa kuan after mo nagstorya. After nagstorya ta na ba Oo. naka-realize ko bitaw sa kung mas steady na ka na mo automatic naman agad diretso naman agad if you can like ma-establish na nimo na kana na goal o makuha na nimo. And mo lagi na unsaon pag-adto Unsa man pag-adto niya karon murag kuan pa kay ko. Kanang daghan kay kog options na pwede suwayan ba. Oo. Karon gani na napoy ni kanang nisud na kanang idea gahapon lang. Storya mi sa akong amigo taga States. Balik diri. Yung ano ba bitaw no. Kay Daw. dili ungod ko ka dili kay karon di jud ko ka himog kanta na kuan ron. Actually kay diri sa Cebu ang personality diri sa akong gibuhat ron lately for the past few weeks is siguro og naning to be honest with you siguro og basag libro na kita ka sa mga libro siguro og basag libro basag ka ng bisag ka ng kuan ba kanang nagbasa mo ko nagskwela balik ba pero kanang akong ginauna kay wala ko lang gibuhat gud niya kanang murag magsige ko og scroll kay ma-depress ko. Mo jud. Kanang inana ba murag ma-rabbit hole ka? Ma-rabbit hole ma-depress ko. Ya mo to na akong ginauna na daghang yung libro diri nya wa pa nila ako nabasa tanan may pag ako ningot dun. Okay. Mo to nagsiguro og basa nya kanang di jud ko kahimog kanta pa. Kanang murag wa koy kanang full ba na kanang kanta bi na kay it amot kay kuan na siguro na experience na ako mo tukar o kanang mga na hit song siguro ano ba. Yeah, kay numdum ko na ingana sa minikainin or ako. Dito ko na ako na-realize na murag dawad ako gana katong motukar namin na di kakulbaan. Di ako ingano pero kanang Nakasuway na ka nang nitukar ka waka kulbay. Pirmi man di mo kulbaan. Di nakakulbaan? Di mo kulbaan yun kaya kanang murag wala trabaho basta lang. Basta na to time na murag tsaka na mo stage murag yata di nakakulbaan. Then ang sunod ato kay wala na di na kagana mo tukar. Ano ba murag humana to writer's block na. Taas na kay mga 5 years na writer's block murag kaya to di ko kasugod. Kasugod ba ano ba kaya to saan ba ni? Murag mo na to mga DJ face na ako murag mag-DJ tabi murag at least music ra ba dili ng other people's music niya. At least basi ka-reboot ni sa akong kuanda. Kato nag-DJ ka, ano feeling ni mo to? Kanang wala sa focus lang po or kanang wa lang, lingaw-lingaw lang? Sugod ra jud to kay nakita kong Skrillex ug live ba ko. Kaya talim buang paitira ko ni niagod niya mo to. Murag ang first na akong encounter sa EDM kuan man, dubstep so himo kog dubstep then i-appeal kog thread. Yan nag-share mi didto mga beats ana na ba niya murag. Yan naman niya. Wa mas lakabaw na si Dice ko nag-ilis mo kog ngan. Lain na nga na akong gidaba para wala lang gud marag ano ba. So dito to then bago man himo na kog mga kuan mga house ano na ba. Then nag-DJ na ko murag nindot ni ito karog live da. Yan mo to si Tony Son sa Summer Sunscream siya una jud ni hatag chance na ko na mo tukar og kanang dagkong event gipatukar ko niya kanang festival ba murag kaya to bago. Pero sa feeling tira ni or kanang wa lang kanang lahi sa tiyan na high. Lahi sa tiyan na niya lahi masal go reaction ng mga tao so dito to murag na revitalize murag nindot nida and then slowly after a year to murag ganahan na kasuwatan og lyrics ang imong gihimo so nabalik-balik na siya ba kay na jud time na murag nawa jud ka ba murag
walay kulba, wala tanan. Then katong nag-DJ na murag kulbaan na ka sa stage. So na-miss to na ako. Yan. And then Holic came, nahimo na siya negosyo, murag kapuya na eh. Mag-DJ di ka balik. Actually na mo giingnan ko ni Alex sana niya murag DJ balik na apil ka diri sa fire na maghimo tag ko na nanago. Tanaw na ako na mga equipment murag if time permits murag yeah pwede raman jud. So maybe 10 years na ba dito diba? DJ ba to ka Japan ba? Yeah, actually usa jud na kung nasakto lang jud tog plan kay katugong pag-close sa Holic good murag latagaw kami ni Hazy ba mo ka bawo sa buhaton so niadto ra mig ganang agency ba nang utan namin na unsang country na pwedeng largahan ng utan hibuong itong agency murag for good mo larga sir kay abi nila nasayop mi na agency ba abi nila magbakasyon min good for good siya mo ni kinanglan bayaran ninyo adto mo Canada yeah pwede ra man ianam-anamon go bayaran na mo one time so pwede na mo larga in a few months murag na shock gami murag Canada? murag wala actually wabi kabaw asa may padong niya moment to open nato na tayo na pwede mi larga murag then na realize na mo murag kuan man murag spur of the moment ra ba murag kay pag sarado sa Holic murag asa ta padung ba nya mo to nagplano mi yung palit og balay sa Japan nangita mi didto na may mga kanang mga akiya gani kanang mga abandoned house sa mga province or nang barato ra then pagtanaw na mo murag barato to dya pero layo kayo ano ba murag probinsya kayo ba murag sa mata diri nya ano ba then na realize na mo daghang pa kaig mga ano then na realize na mo finally na murag di sa ta mo biya siguro Cebu for good kay atong mga mama sila na lang ba at least murag lagsik pa sila pa kayo so murag mo na mong mission na murag at least mag-enjoy ta retirement with our moms ba. Kay puros mamiwa na yung mga daddy hay so kuyog na may so mo na mong kuyog na mas larga mana ba niya mo. So mo na mong gibuhat mura nagpina semi-retirement ba pina oldies sad ba. Tingaw naman sad at least may mura bag diba pumunta ka bawas panahon good. Diba? Cruise ship. So ino mo cruise ship. Muna next na muna plano mag cruise ship siguro tayo ano ba pero di man ko na di na muna og ba no naras cruise ship sa cruise ship niya balay na sa nabitaw to no murag na ako nakita nato na cruise ship niya 3 months na 6 months na murag balhin lang ka 5 years yun ba no kapo iya haray gituyok ni yung kilibutan katulo pero I don't know puhon kay kuan pa bitaw. Pero sa karon mo sana murag one small steps na sa balik ba. So ano. No. Yeah. So well, I'm excited kung sa sa sunod chapter na po sa inyo ang kinabuhi. Kami sad. So yeah. Pero excited ko sa atong buhaton kay murag for the longest time ba. And murag something new and interesting kay to. Lagi ka na. Na kumigol ka mo siya gipadungog man siya. Na-shock sila murag. Kaya tanong wala dyan nakahunaw na mabuhat og kanta nga ni murag. Yes, of course. May pa maghimo tag EP kanang pinainana no style ba mo. No? Gawas mo. Daghan ang nakanindot magud kay kanang vast na to ang masukatan ba. Kay tungod sa experience. Yeah. Di mo bitaw na akong gisulti ni mo pirmi ko the good thing about you. Di manggug ka hip hop imong song process good. Kay banda man imong background so musuwat ka dili ka pattern sa hip hop ba na murag bragging arang ana ba lyrical so banda ka magunahon na which is nice and sa ako sa akong experience as mas idaran nimo murag mas nindot na topic kanang dili the usual topic kay imagine na gud mag hip hop ako ring arong idara gud murag kay corny na siguro diba so kinanglan ang songwriting sad nimo lahi sad ba di mo hip hop yun naman minawa bugo di na hip hop diba? Na kanang na pagkasuwat ba? Yeah, mo exactly ba? Nya ang snatcher up dili. Diba? Biplop. Cheesy na kuan pero kikik ka daw nagkikik. Pero katong yung first time nimo gi-perform tong positive
Kaya to po Oo. ganahan gyud kaya to di ba ano di ka refer photo sa believe to Di no? believe sa Oo, Mango. oo ko Oo, ba. ila Kaya jud. tag ganahan ko nila kaya Oo. di ba di mo man na good that's the thing about ba sa every artist ba ano bang lahi gani kanang para nako breath of fresh air na nako kana bang kanang ang songwriting process ba na murag wala siya pattern ba kay I mean nothing against sa mga artist ron pero kabantay naman kagud na mura pag mo na pattern ay istorya luoy-luoy nya istorya dayon na Loy-loy. di ba pagpaluoy-luoy pag human mo istorya na dayong hater bisag bago pa gaya siya na siya Kay hater loy-loy. ano mo magpaluoy-luoy ba mura bag kuan ra siya ano ba mura bag na siya hater gani kabata ka ng mga rapper bago pa gani feeling nila nag-hate na sila kabata ka ng mga Oo. topic na yung ana mura bag suko na Oo. dayon kay kalibutan bago pa gaya siya na artist then pag Oo. human makasult rap dayon about na kung musikat na siya mura bag manudlo na dayon siya unsaon pagdato Mm. kabantay ko ana murag mo na pattern sa mga Pattern na gid oo no. pag human mo kalit na dayon love song mo kaman ano ba mura bag and kato imo agod out of the gate ba diretso day kag kaya ta mura bag bugo diretso ba mura bang mura bag kaya ta nangasaban mura kaya ta mura bag di ba so Oo, murag lahi na ko di ba ano. ang angst ba kay rocker gani ang angst Oo. so murag parang ako murag ay worth murag deserve jud ni siya mo viral kay murag bag na shock man gud ang mga tao kaya tao Pwede din na. pwede din na di ba di ba Oo. so mo na siya ba murag Oo. bag mo to pag katong first time na ako nakatrabaho ka nagurag lahi sa diyang process na lingaw kay kawato ba kay naglingkod at chill ra ta duha Lakaw. oh lakaw kato jud siya ko kaya ta radyo bingani diri ang trip na lakaw pero lingaw ko tong murag lakaw pag huwag lakaw Lakaw himo kanta. bang pag sugatan pas bubop na apil pa yang Naapil topic na ito na kahimo nung kanta nun. na imong kanta pag abot sa kuan balay Oo. suwat bang boom ano to Nakay studio dito dapit sa Mandawi. gyapon gamay Na. na na murag Gamay ra. akong kay mao man jud na si Hi si adyo kong taga-aga murag ako ang man cave gud murag no Mm. murag makabantay na siya murag trampas na akong hunahuna murag pagkulong di sa mong man cave pag create diha niya murag na ba Mm. mura sila grateful kay ko na sa usawa na tagagay kog space na murag Yeah, let you be dyslexic. Is oh that dyslexic dyslexic? murag ato dito sa mga studio ko pag kulong dito pag imong kanta para mawasan ka kanang say Pag ka na dyslexic diha. so Oo. wala so yeah Sakto. Karon murag ganahan ko kung maghimo ang iyong kanta ganahan gyud kitong kita naghimo tag kanta. yeah kay labayay rag mga kuan Labi ba mo na pinakaganahan ako kanang labayay ra mga idea gani. Nga kanang murag banda gud maghimo kag kanta ba. yeah Oo. collaborative jud ba Nya murag kanang kana mo na akong naandan sad ba. Pero karon dili kay ko kasuwat kung ako raw sa ano ba mo na yeah malingaw jud ko. naay ka kuan Oo, na ikauban. So, puhon kung mahuman na imong kuan maghimo tag project. project Lima lang gud ka kanta gud. yeah Oo. di ba ganahan mo siguro sila na no Dice and cookies. it has a ring on it with Oh, our yeah, dice dice and and cookies. cookies Oh, with takibaw no, kana na pud ba 10 years na pud. 10 years na po Ala. Pero kung mag 10 years mga ninindot nang nata takibaw no maabot og Japan ba? uy I mean wala na may Grabe, imposible ron Wala wala na posible. oh di ba kanang murag Mm. ma-achieve naman jud kay Mm. gipagamay man gud sa sa internet ang kalibutan murag Oo. dali na kayo ba and especially di ba na Lahat murag ng mga concert ba maabot og Everest kanang mga maabot og sige ug tanog mga Everest na kanang kuan. oh di ba Mga may climbing niya. no mo ba ako pirming gisulting high si Oh, may pamsaka na lang mo Everest. di ba di mo to kung iko simba ko manay may tabo ni mo or di ba murag Mm. mawad na akong purpose mo na akong buhaton moadto kog Himalayas saka ko sa Mount Everest murag kung di na ako kanaog didto di at least na ako didto di ba or kung sa manggani na ako na-achieve pero mo na akong pirmi binuang niya pero yeah Ayaw siguro eh. Kuan. kadto katong sa balita Oh, katong isa katong engineer. no Oh, RIP day ato ni Sir. yeah weird ra ba kay na mamatay ka sa Mount Everest kay di na manaog imong lawas dito na ka Mahal kayo. mahal ka ayon natoy so pila to $11,000 ba to para inaog lang ka Mm. that's $500,000 man like Lagi. pesos purga Di madaay. di madain dito na lang Maghangak na mga ko diha
kuan. But at least gani ikaw. Starbucks. Kasuhay na ka na Starbucks. Wa jud pero narap na sa mga tungod. Nara siya. Kaya Hangak ni kuan. Ni abo Starbucks lamig yung mga pagkaon dito. Kay ka ng mga dilata ra gud pero kanang sa kakapoy na mo ba. Mulami na lang. Mulami na lang. Ato. Bito may buong ko kaya igawas na mo sa mong gate. Makita ko ba. Kaya talaga nagtaon sa mga oras alas 11 nas gabi alas 12 mo. Nagyap. Manaog? Pwede din. Usa din wala din na siya time wala yung murag. Wala siguro. Wala. Pero nakasakot min dito kanang kuan mga buntag. Buntag. So, wa okay ba ng gabi? Nako naibong bito ko daga na nanaog gani ganang magdag mga stick ba. Nindot siguro ang view dito. Siguro no. Oh. Pero Saka na dito. Wata kay ba mag-hiker na di ka 10 years after. Ataya sa hiker. Yeah. Pero anyway, taas sa ito gistoryado. 1 hour 25 minutes. Damn. So ako nakoy bag-ong kanang si tawagan ni nakoy bag-o na kanang segment kumbaga last segment sa podcast is kanang kung tagaan ka og chance na magbutang og message sa billboard na daw ay ba sa man may butang ng billboard na maklaro gyud sa maklaro gyud dapit sa may mango baka or sa dako kaya unsa man may butang niya Message no. Kanya Indot kinsa na man lang. kinsa imong gipadungdung gana o sa may Isunod na pero naaman. Anong message para sa tanang tao ba? No? I don't know, medyo cheesy siya pero kuan ba? Sa karon sa daghang kay bro this too shall pass. Wiharay. Di ba? Tinuod. This too shall pass. Para sa kung kisa may makakita na mo agi. Makita siya ba para mawara na. Muagi ra na. Mong kalipay, mawara na. Pero imong ka hago, mawara na. Mo na sa ako na-realize na murabag kay daghang mga tao ron, especially ron sa ato ang kalibutan na murabag kanang sa Tagalog pa ba. Feel kay nila. Ano ba mga kalit lang kanang mga banda kanang ilang fame ba feel na murabag everything man jud this too shall pass murabag you're not always on the top pero di sa ka always on the bottom di ba so murag dapat murabag di siya di mo feel imong giagi ron naikanta na bagura this weekend nagi-sense akong uyab na ganahan kay siya or gisikat mo siya sa TikTok ba ang kanina kanta or ingana siya na thought ba ako sa i-search kalimut ko sa pangalan kana de search na dili na ako ipatukar diri kay ma-copyright ta pero i-search na ninyo ang artist kay si Mitski nya My Love Mine All Mine kay lagi this too shall pass pero unsa may mabilin kumbaga na kanang mo cherish nimo is ang imong love kung unsa makana imong gilove kana mao yun na ang cheesy man siya paminaw no pero pinaka-importante jud sa tanan no love ra man jud no kana kung unsa jud imong hilig or sa imong kanang kana jud mo na hindi mawa napud na sa ako hiling yung basag Bible karon nanas Ecclesiastes na libro kanang Ecclesiastes mo na siya ang emo face ni King Solomon ba emo face na ni King Solomon so kanang murag sa kagrabe na nakuha na niya tanan mura na siya na mo na ni yan na ba diba? Mga ito meaningless mga wow weird enough na istorya ka na man like cause muabot jud nga na kay ako sa una idealistic ako na tao na murabag kana bang and to the point ba na murabag kana ganing na kana bang murag akong tan-aw ba ang kwarta jud may pinaka-importante sa tanan kas mo na makabay sa imong freedom imong comfortability imong confidence pero moabot sa point but of course you have to experience it bati man kay musulti ko sa mga tao na dapat maagi sa sila na pero when maabot na nimo mabuhat imong tanan imong buhatan because you love it maabot ka na ma-realize nimo ba na murag
wala ra na siya ikahuman. Wala ra gyud na. Mubalik ra jud ka sa unsay importante sa core nimo, which is maybe ako sa akong part is ang family. Kana karon makakamaulingi ko sa akong mga sisters, sa akong mother, sa akong mga in-laws ug sa akong asawa murag. Kaya tamo ni importante sa akong sud na kwarto. It's not where you at, it's who you with. Basta kita ka na happy na sila. Kaya naman to'y time na murag kaya ta. Shitload of money, man. But, di ba? Di ba? Naata na, pero na time dyan na ma-empty ka ba? Murag, napalit na ako ito na murag kuwang mangyapon. May makarelas yung mo din yung mga importante. So, sa mga naminaw diya, basaha ganina. Kung bisag di mo ganahan ng Bible or kung Muslim ba mo or kuwan, pero basaha lang gud ka na, open-minded lang mo. Adto mo Ecclesiastes. Muna siya ang ganang journal ni King Solomon. King Solomon, napa siya King emo face. Solomon, mo na pinaka-grabe na Yes. Kings. Na siya emo face. Daw ang chapter 1, ang title, Everything is Meaningless. So these two shall pass. So, and kung na karon kay ato na niya ng podcast kaya an hour and 30 minutes na tayo, fighter. Taas na kayo. Where asa man ta maka-follow nimo sa mga naminaw ron? Yes, follow lang mo sa akong page, Dice, DICE. Then Bada kay page? pero wa kay na ako tagdagot pero sige. Pero mas active ko sa IG sa okay. Acid Dice 6000. Sa Acid niya, Dice. Acid Dice 6,000 sa Instagram. Mas chill ang mga tao sa Instagram kaysa Facebook. Walay toxic na mga tao sa Instagram. Diba? So, ato mo sa Instagram, i-follow lang ko dito. Then, sa mong channel, Dyson K9, Mobstar. Diba niya? Among season 2 sa podcast sa Mobstar. Mag season 2 pa mo. Pina-season 2. Season 2 ba? Season 2 next month. I-plug na to na mong podcast ba sa to? The Midnight Snack. The Midnight Snack. Yeah. Nasa YouTube and na Spotify po. Na Spotify o ka na mga podcast na platform. Nara na. Nice. Yes. So, yes. And mo na. Shout out kay Garvey, kay Heisey of course, Mobstar, and everybody out there. Hey man, thank you for having me. Salamat sa kayo man for gracing me with your time. Kaya ako busy kay ka nang hakot pa mo anak pero I won't miss a thing malingaw sa ko sa mga guests ba murag kaya sa mo na nakanindot sa podcast you tend to know people ba na in a personal level bisag gamay. Especially ikaw ikaw host kay maka imong reaction ba di ka makibaw na murag you will know a bit of your personality ba. Muna kung ganahan sa podcast, makaila ka sa mga tao. Grabe kayo itong last na ko na kuhan, si Tito Michelito. Kuyaw kayo kay kanang iyang, kiba ka kisa iyang teacher sa unang martial arts? Ito? Chuck Norris. Imagine ako na. At silingan na natos Michelito. Ito ni Squila, ni Chuck Norris. Naman picture. Kakayata niya. Norris. Niya. Si kanang kuwan po siya. Kakoy Kanyete na kanang usa sa mga pioneers sa kanang Arnis. Kayata. Kay it's a Pinoy sport ba na? Naroon siya. Nasyakot ko eh. Ako na nailan niya kaya painter. Nindot siya mga painting. Grabe day. So you'll never really know man. So, di juga mo judge yung mga tao kung sa imo makita murag na siya mga special diba skills na murag yeah. But anyway, well again, salamat kayo sa mga nananaw karon. Thank you for having me and thank you guys for sa mga nananaw. Yeah, so you can follow me on A Life of a Bay podcast sa YouTube o sa Spotify. Napunta sa Facebook o sa Instagram. And kung namog merch, shameless plug, alifeofabaymerch.com. So yeah, again, this is your host, Cookies, aka Joe Boy. And we just had a very interesting conversation with a very brave and an authentic na individual. Bye, good si Sir Dai. So, thank you so much. Kita rata pohon. Actually, makita rata Sunday. Sunday. All right, see you in the next episode. Bye-bye.